DXDC Radyoman Report. Aron alerto og andam sa mga posibleng hulga nga dala sa linog, giimbitahan sa Office of the Civil Defense ken OCD-11 ang Dabaweños nga mosalmot sa 2023 fourth quarter nationwide simultaneous earthquake drill kon NSAID karong umaabot ng Huwebes, November 9, 2023 alas 9 sa buntag. Giawhag sa buhatan ang katawhan nga buhaton ang DAC cover and hold bisan og anaa sa tagsa-tagsa ka mga panimalay, tulunghaan, opisina o pampubliko nga lugar. Prioridad usab sa OCD-11 ang paghatag og pagtulunan sa katawhan mahitungod sa mga angay ug dili angay buhaton sa panahon nga adunay tsunami sa mga lugar nga duol sa kadagatan. Tumong sa mga aktibidad nga matabangan ang publiko nga mamahimong andam ug luwas diin kahinumduman nga niining tuig 2023. Sunod-sunod nga nasinati ang pagtayog sa Davao Region, ilabi na ang bag-ulang nga magnitude 4.7 sa Davao City ni atong Setyembre ug 6.4 sa Davao Occidental niinilang buwan sa Oktubre. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Paridot, Tatak, Arman. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.